Ay, salamat sa Ginoo. Nalakos ang bahay niabot na ko. Ikan ko Cortes. Ang salamat Lord bisag sa biyahe nga gani grabing kasiga kaduag uban. Timing ra po mo padagan tong driver ang nasakdan na. Salamat ko dakas Ginoo. Abot ako sa padyak kong gabi na. Madung gabi indong tanan. Amping kanunay. Good morning, di na ni Iay ha, bitaw, na nagbunga ang talong, na nabiado nagpila ka adlaw, na salamat sa grasya, kanag ang talong, na anagahang mga bulaklak, na aning piduros pwedeng bukad ba ang skilled nara sila muni basta mulakaw ko muni ang kamingawan ulan na good kaya nanas nung Pedro nag traktor na lawayan 100 kilo na ko no sa maron na bis na ay sa lakaw-lakaw lawayan ko no. Hello, good morning. Amo nga nagahang insulin plants Babal. Ba? Sama. Yang ini hari nang. Ano nga? Yan. Pagtalon dali uban kay mo naghanin. Nana mo juice ka nang? Mga. Lime. Ha? Lime. Tag ni kadaha. Ha? Na madam. Damag. Sab-sab na. Tara. Ito ba? Para. Yan, tana yan. Manangga apil-apil man ta. Diniiyay ha. Basta ito mong iyay hapon eh. Nang. Papa, kama ko. Naglakaw ka, nagsakay. Sakaw. Yan, tana yan. Herbal ni nila sang hataran. Kaan na gusto mong kapil. Insulin. Ngayon tag-insulin mo ni na insulin plant ni. Ito, isa arang Dario nga idaan ko mo tanan no. Ano to man? Dario, Mga isa ta. kunin. Idaan ko mo tanan. Ang ta. Ito ko bangan. Ano pa ka? Kapin na kita. Para kaya. Nagpila po bangan. Ka ba nga dyan kay Kuan? Pilang bangan. Kuan. Ano yung sikit ka lagi? Kuha sa bahay. Wait pa, bago ka panaya ba? Bago na ha, wala pa man. Bago ka ang kalian. Okay, katang mo. Mangawat na ng iban. Ay, ilang hina, tag-5 ng kawan kilo. Kaya kilong loge? Tag-5 na. Loge, batag pila ng kilong loge ron. Kaya ang 15 ka buo. Naalay mo ito. 50 ka. Pilang kilo? 55. Ha? Adi, sunod.
Di manidalig. Kuan. Sunod. Aming sinilong sa una. Nakitaan sa datang hangin ag lubi wa na diha. Das na nay nang wagsagbot. Hibi-hibi. Hibi-hibi ko no kuan kanang nay narabay sunod mo pa kita mga andan ni. Di panibutong. Wa de poy ayo ning mananom ta og hingani. Awakin man pud. Kay nang lampi ay rabag bunga. Da one. Ya, naahat nalapi pud rin ay di na pud rin mahimo. Tukuran na ginagka. Palugwa nga rin daan ang kurag siyang kahoy. Tukuran na. Jawat na naman po. Nga rabag bunga hinuon. Nalapi na. Moro pa tukutukuran ni mo na gihapon na kabantay. Magsubay ito itong ikaas butong pa. Hindi pa ko naging tiri. Hindi pa hilap ganday. Na, kinahanglan na CCTV likod o katubangan. Grabe naman yung mga tao din. Kay basin na yung nasuroy kay Sabado man ron. Dakay di pa magtukuan. Diba, Sabado ron, naroy na nurisuroy siguro kung nabay maadyohon. Kay, nabagay kalingawan og mag, kuan. Wa na lubing tire. Di mo na manuhan hinuon. Ang nagadid. Hatagi ko karnaba. Nati ko karnaba pa. Kani, antioxidant po ning herbal. Hello, kasi ka bagong sani. Kamera magkuan. Kamay. Pahalubong. Pasalubong ni gikan ni Dani Prodilisa. Basta Sabado, ngayon lang da. Kam dia. Ako sang kab.
yuta. Ano ako? Pagkagulo. Yan ang pagbal ko. Nagkarap sa buhok na. Lima din ka sa kukuron. Ay, Ginoo. Kahit ni mga saki. Pangit ning kwarta. Dali ka gusto ko. Malap sa kabuk ang kukuron. Sa wais ako. Talagang budbud. Oh. May gabi. Gilikit tayo kuron o kuan. Suban. Budbud. Budbud nga pilit. Tulo ka klase ning suman karon. Nakoy dilumugan, nakoy suman pilit o suman bulanghoy nga binukayuhan. Budbud, bulanghoy o dilumugan.
At tunis nag-order kang Ma'am Lucy Heater. Yan yung order, ma'am. Kita-kita lang ito ba pohon. Mas buntag pohon kalias Ginoo. Kuani. Ang mo dinamugan sumanpilit o bulanghoy. Dini iyay ha, tinuod ni. Ang iyay walay pandong. Itaw. Salamat ka sa nag-order. Hello, good morning. Di anag ang tulo ka klase nito man. Lah. Bulanghoy. Oh, bud-bud. Kaning inumagan. Ano na ihatid karon? Ano kapuhan. Ito na. Ring ni galing po ron. Hala. Parang ako magkalit. Ani pud. Bud o bukan. Ay. Kaya nagtilaw.
Ano po daw? Hmm.